Atong ablihan ang atong mga Biblia sa wala na. Romans chapter 5 verse 6 to 11. Romans chapter 5 verses 6 to 11. Mubalik una ta sa pagbarog mga igsuon. Romans chapter 5 verses 6 to 11. Ingon diha. Kay sa panahon nga wala pa kitay nahimo or mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka taong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka taong alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang gugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ug karon nga gihimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo, labi pagayod nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Verse 10, kaniadtong mga kaaway pa kita sa Dios, gipasiguli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. O karon nga kita napasiguli na ngadto sa Dios, labi pagayod nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Verse 11, apan dili lang kay kanaara, nagmalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, tabangi kami karon ning kagabihon Ginoo nga makakita kami sa unsay imong nabuhat, gibuhat aron nga ang among mga kasing-kasing makakat-on sa tinud-anayng pagpasalamat Ginoo. Dili namo ma-appreciate ang mga butang o Dios nga wala namo nakita. Busa ablihi ang among mga panglantaw niining kagabihon. Ablihi ang among mga kasing-kasing og himua Ginoo nga makaila kami sa imuhang tagsa-tagsa ka mga pagpamuhat sa kada kinabuhi. And O Lord, we pray nga ihatag yun nimo karon ang langit nun nga kaalam sa kada usa nga maabot ni ining mga mensahia. Salamat ni ining kahigayunan nga kami nagakatapok og makapaminaw sa imong mga mensahe. Mao ni ang among pag-ampo Lord og madawat gyud namo ang langit nung panambagon, kaalam, pagtudlo, pagtulid og mga pagbadlong. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan moingon, amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Sa diha nga makakita ka og usa ka dalaga or usa ka sa mga kalalakinan ba? Makakita kag usa ka babaye nga maanyag kaayo siya nga lantawon tungod sa iyang makeup, mo appreciate gyud ka. Moingon gyud ka, angayan gyud kay ka anak day. Sa mga kababayin-an pod, paglantaw nimo sa usa ka lalaki nga dili parehang Pastor Jonas nga kanang sakto jud kayo og barog. Disiplinado kaayo sa kaugalingon nga kanang purma kaayo gyud siya, kanang iyang lawas nga balance gyud kayo. No? Exercise ta ko tiyan may nitubo. Di makakita ka, bisan kami mga kalalakinan makakita og mga ingon ana, makaingon pud ming mag-exercise pud ko be. Duta hingana no? Mag feeling nimo ba nga di ka puyon, glantaw ka nga nay mga abs, ang muscle gahugot pirting dagkuan ning muscle bitaw. Unya makaingon jud ka nga grabe jud, ma-appreciate nimo ba? Pero lantawa ko. Imong na-appreciate ang usa ka babae nga lantawon nimo siya hitsuraan kayo o niya
ang iyahang kanang figure siyang lawas, ang porma siyang lawas, kanang makaingon gyud kag siksiya po dani niya. Pero wala nimo nakita ang mga adlaw ug ang mga oras nga iyang gigahin parang maingon ana siya. For example, sa kababae, nag-make up siguro siya, nakahinumdum ko sa dihang gi-make upan ning kaslunon, 3 hours gyud siya, gipahiluna. 3 ka oras gyud siyang gi-arrange ang buhok, gi-make upan, dagan-dagan na inig oras nas kasal tungod kay nalangay. Yung imong makita nga inig gawas na itong kinasalaran, gwapahagid kayo. Pero sa pagkatinuod lang, na-appreciate nimo siya, kay mao na imong nakita, mas labaw pa nimo siyang ma-appreciate. Mas labaw pa ka nga daw daygon mo siya. Kung nasayod ka sa nang labay nga oras og unsay nahitabo. Usually kabalo ba mo nga ang babae o kaslon magdayaper panahon sa make-up? Hangtod na mahuman ang kasal. Manay kasagaran karon. Nga naman, make-up ang dugaya. Nga mag-ilis, nag-ayo. Nahuman yung 5 ka oras. Di yun nakatog CR. Nen hangtod nga maadto na siya, kapaso na siya dito. Doon na pa'y kasal nga niabot og 2 hours. Human pagit sa 2 hours, di pa makakailis. Kaihion na siya muna magdayaper na lang. Sa mga wala na sayod, maunay kasagarang gihimo karon. You see, ang ato rang na-appreciate, kanang ato na siyang nakita, ing ana siya kaitsuraan. Pero ang nilabayng mga oras o panahon, grabe kaayo. Wa nato to nakita. And sa usapod kalalaki nga, grabe kayo, murag mga malunggay pandesal. Asa mo ito, Jimar? Malunggay pandesal lang nag-abs. Dagko kayong dughan. Grabe na yung pinush-upay, push-up o 1 to sawa. Ala, push-up. O jogging, exercise good, pala na struggle kayo ba nga pagtanaw sa humba, lami kayo, pero gajim ra ba ko? Saya nga po. Disiplina good. Pero ang ato radayong nakita nga, mo appreciate ka na makaingon kag ninduta po ka, Brad. Ang iyaharang appearance, wala na to malantaw ang pila ka tuig niya nga grabing disiplina, likay sa mga pagkaon, likay sa mga tamison, likayan sa mga angayang likayan. Nya grabe gyud. Amo nang pugson og inom si soft drink si Kim. Pero di na jud siya mo inom kay basin nagmahit na pud siya inig. Sa tawag anang mo magpamedikal. So disiplina gyud kayo. And therefore mas masabtan unta nimo, mas ma-appreciate nimo og ayo, makaingon gyud kang grabe unta nga imong pagtahod, pagpasidungog, pagdayeg ba, hinganli na lang, tanan. Nga imong makita sa tao kung nakitaan nimo ang tanan niyang gihimo before siya na ingon ni ana. O karon sa atong nga gibasa mga igsuon, dili gyud nimo masabtan unsay tinuorayng pagpasalamat sa Ginoo kun dili nimo sayron hibawon ang tinud-anay nga gibuhat sa Dios sa imo og sa akong kinabuhi. Abot na sa itong una-una nga, okay, namatay na si Lord. Giluwas ko sa Ginoo, humana. Pero kung diha pa ka, actual gyud nga naglantaw ka, gikan sa pagdakop, hangtod nga gidaog-daog, gikastigom, kanang inigbunal nga manglagpot, mangligsik ang mga dugo. Kung diha pa ka, sa diyang gapasan siya sa bugat kay nga cross, diha ka gasunod kung nakita pa nimo. Sa diyang naay mo sagpa niya, naay mo sipa niya, naay mo suntok niya, masugamak siya ang iyang mga tuhod ngadto sa mga bato. Abli ang iyahang mga panit ug unod, gaagas ang dugo. Og nasayod ka, nga samtang naglantaw ka, nagsunod niya, hangtod nga midupa siya dito sa krus o gilansang, nasayod ka nga, tanan ikaw, untay mo dawat anak. Diha nimo masabtan ang tinud-anay gayong pagpasalamat. Si Bro Hayden kagabi nag-share siya kabahin siyang lula nga naa sa ospital.
30,000 ang machine para ra makaginhawa. And then kung sa atong kinabuhi ato ning pamalandungan, gawas doon kay tang makaginhawa, pero sige patag yaw-yaw, bagulbol, saning kinabuhi ani, mauta ning kinabuhi ani, pobriha mo luuya po ning kinabuhi ani. Kay wala nato susiha, wala nato lantawa, o wala gyud nato mismo makita ang mga butang nga gibuhat sa Dios, mao nga dili ta mapasalamaton. Doon na tayo mga ginikanan nga nag-abroad sila. Grabe ang ilang paghago dito. Usay magsakit-sakit sila dito. Dili sila musugilon sa ato. Kay dili nila gustong mabalakat ang adto nila. And grabe ang ilang paghago dito. Then ang ubang mga tao mong lantaw si mo, mayo man na siya kaimtang, kay abroad man nagbana, abroad man nag-amahan na siya, to man ay abroad nga igsuon, to man ay abroad nga, munay panglantaw sa mga tao. Then kung ikaw, gikan ka og barko, inignaog nimo, moingon na din itong uban, Brad, tuba, Brad ba? Painom po, Brad. Pagpainom po, Brad. Ako kay sildo yaya kayo Nga naman, kaya ang ilang lantaw nimo nakailis na ka. Ninaog ka nga nag-ilis, nag-ayo. Unya, murag, wala nila nakita tong gakaligo ka og taya sa barko. Wala nila nakita tong di ka katog kay ang imong gihigdaan mo tagilid, kay ni tagilid pod ang barko. Wala nila nakita tong gakaon ka nga ni dagan tong imong sabaw. Wala nila na nakita. Wala nila nakita nga maghigda kang gibakos ka sa imong gihigdaan ang di ka mahagbong. And wala nila na nakita nga nagpaabot ka nga inighagsa sa balod, gagakos kag ayo pag-agi sa balod, gadaga na po ka. Wala nila na nakita. And sa pagkatinuuray lang mga igsuon, mas lalo unta natong ma-appreciate. Mas dako unta nato ang atong mahimo nga pagpasalamat kung nasabtan nato pag-ayo. Sa paagi nga, dili lang ang aktual nga naa na diha ang imo nakita kun dili nasusi og nakita nimo ang tanang gibuhat ug ang tanang giagian. Dagan sa mga Kristohanon karon, taken for granted na lang ang pag-ingon Christian ko. Pero wala sila kabalo giunsa gyud to sa atong Ginoo mga igsoon. Wala na nila pamalandunga unsa kabugat, unsa kasakit ang ilang giagian. And that is why dagko og ulo, arrogante kaayo, and then feeling nato mas tarong patag, mas matarong patag kaysa sa uban. Sultian mo nako, ikaw nga naglingkod, og naminaw, og siya nga nagtindo, og nagyaw-yaw, parihor lang nga gikaluy-an sa Ginoo. Walay labaw nato. Ibutang nas imong huna-huna. Pariho tang mukaon og tag 20 bugas kung nadayon pa. Pariho tang gutmon. Pariho ra tatanan. Og pariho ra tang gikaluy-an sa Ginoo. Aron mas masabtan nato ni og ayo. Dunay tulo ka tawo nga akong gisugilon kaninyo, and ang mga papa nakadungog ni ini. But paminaw tungod kay si Lord makigsulti gihapon ninyo karon nga kagabihon. In Genesis chapter 32, naghisgotnes kinatibuk ang panalangin sa Israel. Genesis chapter 32 verses 22 to 32. Genesis chapter 32 verses 22 to 32. By the way, may Tagalog din eh. Wala. Walang Tagalog. Okay. Kini, kahunat. Kay way Tagalog. Genesis chapter 32 verses 22 to 32. Niadtong gabi huna, mibangon si Jacob o gidala niya ang duha niya kaasawa. Ang duha niya kaulipong babaye ug ang 11 niya kaanak og mitabok sila sa kabungturan sa suba sa Jabbok. Wa pa gipakatawas Benjamin ani. Munang 11 pa gihisgutan dire. Verse 23. Human niya ikatabok sila, iya usab nga gitapok, gipatabok ang tanan niyang kabtangan. 24. Siya na lamang ang nagpabilin, unya may tawong nakiglayog, nakigdumog, nakig-wrestling, kaniya hangtod sa kaadlawon. 25. Sa pagkamatikod sa tao nga dili siya
makadaog sa ilang panagdumog. Kasabot ra mo aning panagdumog, kanang galayog sila gyud. Giigo niya ang dapi-dapi ni Jacob ug naligas ang lutahan ni ini. Nakasabot batag unsa ning tendon? Kanang imong muscle red ang color ana ug ang imong bukog white. Kanang tendon mo na siya'y gagunit sa bukog ug sa unod. Mura na siya white nga color yellow gamay. Basta kay mura nag-chewing gum kung imong kaunom. Maunay natangtang sa likod ni Jacob. Kani bitang gagunit sa iyang muscle o sa iyang bukog dire. Maunay natanggal sa diha nga gitapik na siya sa anghel nga nakiglayog kaniya. Apan si Jacob, ningon diha sa 26, miingon ang tawo, buhii ako kay hayag na. Apan si Jacob mitubag, dili ko ikaw buhian, hangtod nga panalanginan mo ako. Imagine ni, tawo, literal lang yun na, tawo yun, physically tawo yun siya, weak yun siya kay tawo siya. Gikumpara sa langit nung binuhat nga maoning anghel nga nakiglayog sa iya. And notice nga kani nga anghel, gipadala ni sa Ginoo, ambassador ni sa Ginoo, nga nakigsulti karon ni Jacob. Sa verse 27, nangutana ang tawo, unsay imong ngalan, mitubag siya, Jacob. Jacob ang akong ngalan, Jacob. And then ang tao moingon, dili na Jacob ang imong ngalan, kundili Israel. Kay nakigdumog ka sa Dios og sa mga tawo og midaog ka. Kini si Jacob, mga igsoon, ang iyang pangalan nga Jacob means limbungan, kawatan, mangingilog, hilabtanon. Negative kayo ni, curse ni nga pangalan para sa iya. And that is why, sa dihang nabuo na niya ang iyang pamilya, mubalik na karon siya sa yuta sa Kanaan, gikan sa dapit ni Laban, sa iyang pagpauli, mga igsuon, nagpaulahi siya sa iyahang banay, og didto ni nahitabo, nga natagbo, gikatagbo niya ang anghel. Then nakiglayog siya. Then, imagine unsay iyang gibati ani, bugto ang iyang tendon sa likod. It means nga dili lang ni kay nalusa, kundi gihimo gyud si Jacob nga lumpo gyud siya. No? And then ningon diha nga tungod kay si Jacob determinado man, di man gyud siya mosugot nga maurag gyud, magpabilin ra gyud siya sa iyahang kahimtang. Bisan pa sa iya nang na bugtuan na siyang tendon sa iyang likod. But, ingon gyud siya, no, bahalag mamatay na lang gyud siya. Dili ka nako buhian, hangtod nga panalanginan mo ako. Na mga tao, mga igsuon, nga sa mga layog sa kinabuhi, sa mga problema nga gatubang, dali kayo mo give up. Ilabi na kung imong panglantaw sa imong gigatubang, di gyud nimo kaya, bikil pa gyud. Bikil na kay siya ni, wala siya kusugan eh. Pero si Jacob, mga igsoon, dili mahurot ang iyang kusog tungod kay duna siya pagtuo nga dili gyud niya i-give up, di gyud siya mo give up. E naani mo og nako, mga igsoon, mo give up ba ka? Or magpadayon gyapon ka bisan og lisod na kaayo? Uban sa pagsalig nga ang Ginoo gayod, mga igsoon, mutabang gayod sa imuha. I believe nga ang anghel nga moingon siya, buhi na lagi ko, hawa na, palakwan ako, ayaw na. Di ko ni mo buhi, andi ay, kini ang angay ni mo. Piang na siya. Pero ang nasulod sa unahuna, sa kasing-kasing sa anghel, ayaw ragyod, ayaw ragyod, ayaw ragyod pamuhi, ayaw ragyod let go, ayaw ragyod give up. Hapit na, ayaw gyud pamuhi. And sometimes, mga igsoon, negatibo ang imong madungog. Pero kung musalig lang kang mutuos, Ginoo, padayon lang gyud ka. 29, si Jacob maingon, na? Ang anghel mo'y nangutana niya, unsa imong ngalan, siya mitubag, Jacob. O niya, sa verse 29,
Gipangutana po siya sa anghel, kinsay, no, siya na po'y nangutana kung kinsay iyang ngalan. Apan mitubag ang tao, nganong mangutana ka man sa akong ngalan. Unya, gipanalanginan niya si Jacob. Diha lang takotob. And you know what? Hangtod karon, imong i-trace ang Bible. Hangtod karon nag-enjoy og ayo ang sa blessing ang mga Israelita. And kung imong makita ang ilang nga blessing, ngano makaingon ka nga gi-bless gyud ni sila ayo, imagine ha murar ni sila ulod. Gitabangan ni sila 16 kanasod sa Yom Kippur War. Egypt, Iraq, Iran, Yemen. Hinganli na lang ng mga kanang na ang mga Muslim countries, Arab countries. 16 na sila kabuk gatabang. Nya kabalo kag unsay ilang gitabangan, murarag ulod nga nasod. Murarag ulod. Kung imong tan-awon ni sa mapa ang Israel arang gamay ra gyud kaayo. Kung imo gyud ni siyang in a distance maglantaw, di siya makita. Kaya arang gamay ra man ni kaayo, pero tan-awa ang blessing. Sa Yom Kippur War ni daog sila bisan og murar sila ulod. Why? Because gibless sila sa Ginoo. Na, tanawa, ma-appreciate nimo, nakita nimo ang blessing. And even nagsunod-sunod na ang history. Gikan sa pangitabo nga si Jacob nakiglayog ug ayo sa anghel hangtod nga nabalian siya. And then ang mga Israelite lipay kaayo sa mga nagsunod ng henerasyon kay na-enjoy nila ang blessing. Wow, wow, praise God, wow, praise God. And ang blessing ray ilang nakita, wala sila nakakita sa struggle ni Jacob sa dihang gifight pa niya ang blessing. The same thing sa ato, mga anak, successful na ta. And we say, thank you, Mama, thank you, thank you, thank you, Papa, and thank you sa tanan nga mga mag-alaga nimo. Pero kung nasubay pa lang nimo, giyud, unsa gyud to nga battle nila, giunsa gyud nila ka pagdaog, giunsa gyud nila ka. Diha gyud masabtan nimo ang tinuod nga appreciation, ang tinuod nga thank you, o ang tinuod nga pagpasalamat. Ang mga anak ni Jacob, hangtod nas nagsunod nila kakaliwatan na 12 katribo mga igsoon, enjoy jud sila sa blessing. Bisan pag nagpakasala sila, kastiguon sila ayo, pero ang blessing nga, mabalik na gud gyapon sila sa Ginoo. But listen, sa dihang mag-ampo sila, maingon sila, oh God of Jacob, oh God of Jacob, oh God of Jacob. But wala sila sa diha nga gifight pa ni Jacob ang blessing. Sabta na to? Padayon ta, ato ta sa unahan mga igsoon. Diri sa maghuhukom, dunay usas maghuhukom sa nasod sa Israel sa dihang wala pa sila'y nahimong hari. Doon na sila'y 13 ka maghuhukom nga recorded din pero i-include na to tong wala na record, maabot sila 17. Kining 17 ka maghuhukom, naghukom ni sila, nangulo ni sila sa Israel, sulod sa 350 ka tuig. Gapuli-puli ni sila. So, ang unang maghuhukom si Otniel, pagkamatay ni Joshua, si Otniel mao'y nangulo sa Israel. Pagkamatay ni ining maong maghukom, ang katawhan sa Dios magpakasala. Musimbag laing Dios. Dayong ipailalom na pud sila sa nasod, for example, Kanaanhon. And for 10 years, 15 years, 20 years, 30 years, 40 years, muhilak sila sa Ginoo pasaylo, ami Lord, dal ami diha balik da nimo, luwas sa kami gikas kaulip na ni ining maong nasod nga nagdaog-daog nimo. Namo. Magtawag na pod si Lord, dali Gideon. Pakiggeras mga Midianhon. And then mudaog na pod sila, malinawon ang katawhan, gaalagad sa Dios, nibiya silang Dios. Pagkamatay na anak nga judge, balik na pod sila alagad sa mga Dios sa ubang kanasuran og mopalayo sa Dios. Pailalom na pod sila ngadto sa mga Kanaanhon. Mao ra gyapon 7 times, 7 cycles of sin. Alagad sa Ginoo,
talikod, simba sa laing Diyos, maulipon ani nga nasod, muhilak sa Ginoo, magpadala si Lord og maghukom, mualagad sila sa Ginoo, pagkamatay sa maghukom, pakasala sila, simbag laing Diyos, o niya, ulipon na po sila sa laing nasod, daog-daogon, hilak sa Ginoo, balik sa Ginoo, padalag maghukom. 7 times. 7 cycle, nagbalik-balik ra. Alagad biya, antos, alagad biya, antos, alagad biya, antos, balik-balik ra. Og ang pinakadugay gyud nga oppression, ang pinakadugay nga nahiaguman sa katawan sa Dios nga mao ang mga Israelita, ang pagdaog-daog sa nasod sa mga Pilistihanon nganha kanila. 40 ka tuig. Pila ka tuig? 40 ka tuig silang gidaog-daog. Because imong tan-awon, kining katawhan sa Dios, pagka magpakasala, as anasod ni sila ha, pagka magpakasala ni sila, mailalom dayon ni sila og laing nasod. Daog-daogon sila. Na-under sila Assyria, na-under sila Babylonia, na-under sila dito sa Judges, na-under sila sa Midianhon, na-under sila sa mga Pilistihanon, na-under sila sa mga Kanaanhon, na-under sila sa mga Moabihanon, Amonihanon. Bastag magpakasala ni sila, ulipunon gyud sila, mag-antos gyud sila. Bantaye yun eh. Bisa kung saan mo ampo, tagay ko kalinaw, kalipay, mag-antos yung ka kung naakas ilalom sa sala. Bantaye yun na. So, sa time nga gidaog-daog sila ayos mga Pilistianon, nag-raise si Lord og usa ka champion, military champion. And kini siya promise ngadto sa magtiayon nga dili ka anak nga giingnan magkaanak mo ug ang inyong anak tawgog Nazario kay siya maoy muluwas sa katawan sa Israel, gikan sa gahom sa Pilistihanon nga nag-ulipon nila. Og natawo gayod si Samson. Si Samson, mga igsuon, nahimo siya nga maghuhukom, tagdumala, tigpanalipod sa nasod sa Israel, sulod sa 20 katuig. In other words, kay doon na may 40 katuig nga opresyon ang Israel, usa pa natawo si Samson, usa pa si Samson na himong maghuhukom sa ilaha. Atong masabtan pag-ayo nga dili na basta-basta ang kahimtang sa nasod sa Israel. Aning panahon na. Wala sila'y hari. Paabot lang sila na ay maghuhukom. And si Samson na himong maghuhukom mga igsoon. Itong basahon ako ra nang gisubay ang sorbe ana og context nato no parang masabtan jud na unsa nang kabahin ning maghuhukom. Wala pa ni hari. Nasod sila nga wa pay hari. Judges chapter 14 verse 5 to 9. Judges chapter 14 verses 5 to 9. Ingon diha. Unya miadto si Samson sa Temna uban sa iyang mga amahan ug inahan, sa iyang amahan ug inahan. Sa pag-agi nila sa kaparasan, nakadungog siyag batanong leon nga nagngulob kaniya. Verse 6. Apan gigamhan si Samson sa espiritu sa Ginoo. Take note ha. Hello. Verse 6. Gigamhan si Samson sa espiritu sa Ginoo o gikunis-kunis niya ang leon. Nga daw usa lamang kanating kanding apan wala niya kini gisugilon sa iyang inahan o gamahan. Ingon ang Bible nga si Samson na-meet niya ang iyang lion. Kung nag-research mo ani nga mananap, doon na siya duha ka appearance kung gamiton niya ang iyang dila. Like, maglambing ni siya sa iyang mga cubs or sa kauban niya nga lion, normal lang nga dila. Burag mabira ng panit, magdila-dila na siya. Pero kung mukaon ni siya, magkaon ni siya, kung gigutom ni siya nga mukaon gini siya, something na ang iyang dila na ay manggawas nga hait kaayo. Mura siya kanang panit, bitaw natong murag kabantay mo nang tugnawon kang manindog ning na manggawas iyang dila. Nga kung iyang tilapan ang panit sa tao,
katulo niyang tilap ana, maukab na nga panit. Dila rana niya. Hait kaayo. Ang layon mga igsuon nga kanang gitawag og hingkod, dili tigulang, di pod bata pa, mutimbang siya og 250 ngadto sa 380 pinakadako. Yang layon na siya ang gitawag. Og mao ni ang description sa gisulti sa Bible nga si Samson na encounter niya, na himamat niya ning young lion. Gisulti diha, young lion, it means nga hingkod kaayo ang pangidaron gyud ani. Sakto gyud siya. Dili siya tiguwang, di pod bata pa nga leon. Hingkod gyud ni nga leon. So expected nga si Samson gayod maoy kunis-kunison ani. Pero niingon ang Bible, gigamhan si Samson sa espiritu sa Ginoo. Sa diyang si Zerubbabel gisugo sa Ginoo sa pagtukod sa pagbalik sa templo, giingnan siya sa Ginoo, Zerubbabel, di nimo ni mabuhat kung ikaw ra. Apan, mulampos ka pinaagi sa akong espiritu. Og nilampos gayod si Zerubbabel. Si Samson usab, dili niya malumpag, dili niya malupig, dili niya mapatay ang leon kung wala ang Ginoo diha niya. Ningon ang Bible, gigamhan siya sa espiritu sa Ginoo. And I tell you, basig mo kumpiyansa ka sa imong kaugalingong katako, sa imong kaugalingong kusog, kung wala nimo ang Ginoo, wa pa ka nagsugod ang battle, perde na ka. Pildi na kadaan. Muna itiman mga igsoon. So ningon diha nga napatay gyud niya ang leon, pero wala niya gisugilon sa iyang inahan og amahan. You see? Arotas verse 7. Verse 7 na ta. Unya miadto siya og nakigsulti sa babaye nga nagkagusto nagkagusto si Samson kaniya. Verse 8. Human milabay ang pipila ka adlaw. Mibalik si Samson aron pagpangasawa kaniya. Mitipas siya sa dalan aron pagtan-aw sa leon nga gipatay niya og natingala siya pagkakita niya sa mga putsukan og sa dugos nga diha sa patayng lawas sa leon. Imagine ha? Paglabay niya, of course, dili na ni katong iyog, baho pa, nauga na gani, no? Yan, og madry mo gani siya, kay mabilin ra ning iyahang panit, og mabilin ra ning iyahang mga bukog. Walay unod. Gipuy-an na lagputsukan, og gitapukan, og daghan kayong dugos. So, pila ka mga kapanahunan pa. So, daghan kayong dugos. Verse 9, mikuha siyag dugos, gikaon niya kini, samtang naglakaw siya. Miadto siya sa iyang amahan o ginahano, gihatagan niya sila niini. Nangaon sila apan wala sultihin ni Samson, nga kinuha niya ang dugos gikan sa patayng lawas sa leon. Nagets na nato ang story? Nga ang pamilya ni Samson, ang iyang mga ginikanan, nag-enjoy sa katamis, nag-enjoy sa benefits, nag-enjoy sa gihaguan ni Samson, nag-enjoy sa gidala ni Samson. And na-appreciate nila, wow, lamia, manani, ninduta, manani, wow. Pero wala nila nakita si Samson, wala nila nahibaw si Samson sa mga nanglabay mga adlaw. Nganong dihay dugos, wala sila nahibalo. Wala sila kabalo sa battle ni Samson. Wala sila kabalo nga si Samson nakiglayog sa leon. Imo na akong gipanapasabot nga igo ra natong na-appreciate ang unsay naa, but before nahitabo, dunay battle, dunay kalisdanan, dunay pagpakigbisog, dunay layog nga gihimo si Samson mga igsoon. Imo na akong ginapahinumdum kanunay sa mga na nagpanarbaho